man. Dito ba ta sa kuan? Dito si Amo na ingon nimo nga bangagan lang dira. So man Ay, kamera wala, o. sugbara dyan dito, kaya kung ako, tangan ako mga naman. Hello. Ay oo. Hello, good morning. Good morning. Kasi mata pa diha. Oh. Pagka nito talay ito pag... No. Ang sabaw niya, dili ma... Ito na po ang yung agahan namin. Okay, gusto mo po eh. Mukbang, daing, daing, inihaw na isda, Ito ko yung tibok, pero tingin ko ana. Cool. saging, wed, sausawan. Sausawan nga saging. Bilbil. Diri daw ibutang. Wala oh, mao pa na. Ay, klaro. Yahay kay si Prince Rick ito, no? Dalon siya doon sa Kwan, sa Amerika. Maryland. Maryland, America. Netherland. Netherland, Maryland. Maryland? Netherland daw yun ako. Sa Netherlands. Netherland? Ay, di man makita ako. Hinduta ba? Hindi naman daw sa'yo, no? Ay dayon na sa Tagalog inang belat kay kuan na. Ato kay kuan din na no. Ang Dili Tagalog man. dili man. Dili Ay, man man kayo. man. Ako, mga cellphone ang unay na lang. Tsakwi. Git-git nung turn. Yan siya. Dapat mag-ana. Asa man si Julia? Against the light man. Against the light man. Gitubangan mo na ko. Ay, sige ra kag ano. Kakain na po tayo. Kapo kayo naintindihan, ano, yahan yung sarili na? Yahan yun ang Hawakan sarili. mo muna kung ano Kay yung agam ano. na. Huwag mong takpan yung Gwapo camera. kayo naintindihan ba? Mahal ba kayo ng ano? Daing, fish, Pwede man ka magpahimo ana. lechon, then kamatis with toyo with lang. Ito po yung mga kapitbahay namin nga, asus naman dahil ng muno-muno pad-pad, uy. Tilan dolor. Sama dai kay ano. Pwede Maabot, man gipalit. dili maabot na sa kuan, maabot na sa kuwait.